Gialerto karon sa otoridad ang katawhan nga nagpuyo duol sa sapa nga maagyan sa tubig gikan sa barangay San Isidro, Jose Abad Santos, Davao Occidental. Tungod adunay napundo nga dakong tubig, may kalambigitan sa nahitabong landslide. Matod sa pamahayag sa Bureau of Fire Protection Jose Abad Santos nga nagpuyo sa barangay Kitayo, Bukid Balangunan, Nuwing ug Sugal nga delikado nga agian sa sapa nga bubakwit na ngadto sa luwas nga dapit kun ngadto na sa evacuation centers. Matod pa nga bisan unsang orasa posibleng mabungkag ang dam tungod sa paspas nga pagsaka sa tubig nunot sa pag-ulan di na nga mong dam. Matod pa gama sa luwag nga yuta og bato. Inubadan sa padayon nga aftershocks samtang klaro nga kung mabuhang ang mga dam dili ordinaryong baha ang mabot tungod aduna kini sagol nga lapok ug bato busa hulga sa kinabuhi sa katawhan. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien na Tatak, Armen.